Sa unsang paagi lamang nga ako makalikay sa gidangatan ni Balaam. Una natong hibaluan, unsa man di ay ang sayop ni Balaam nga angay man natong likayan ang iyahang gidangatan. Si Balaam, una-una, siya usa ka alagad sa Dios, usa ka propeta sa Dios. Pero usa lamang ka sayop ang iyahang gihimo, mao ang pagdawat sa hip-hip or yun na to, pagdawat sa bayad, suhol aron nga himuong tunglohon ang Israel. Tungod niya na siya nahimo nga nakontrol ni Satanas sa bug-os gayud o sa tibuok gayud. Kana mo'y gisgutan diha sa Testimonies or the Stay Bible Commentary, Ellen G. White Comments, Volume 1, page 1116. Nag-ingon dito, si Balaam nahigugma sa ganti sa pagkadili matarong ang sala sa kakog nga gihan-ay sa Dios uban sa pagsimba og mga Dios-Dios, wala niya sukli o dauga. Diha ni ana kung kana atong madaog sa ana nga paagi kita usab mahimong makalikay sa gidangatan ni Balaam.